Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Sabog kausap, Pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyukbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Ako mao ang pan gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi. Ang mukaon niini nga pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Pagkakon ka! Unsaon man yung pagpagkaon sa unod dili kalamo? Sultihan ko kamo. Kung dili ka mo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili ka mo makabaton ug kinabuhi. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Ang RMN drama mudasig ka nato agig pagyukbo sa Semana Santa aron kita mapukaw sa lawom nga katulugon sa atong pagtuo ug mosunod sa mga balaan kung giunsa nila pagtuman ug pagsunod sa kabubuton sa atong buhing Dios. Oy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka bas. May mga santos nga natubay sa kadungganan sa altar, apan adunay mga santos nga wa maili. Mga santos nga nahimo natong inspirasyon sa atong inadlawng kinabuhi nga nagsubay sa kabubuton sa Dios. Mga santos nga sa hilom nakigbatok pinaagi sa pagampo ug pagsakripisyo sa ilang kaugalingon aron kitang mga makasasala mubalik sa grasya sa atong labawng magagahom. Kaigsunan, niya ang atong sugilanon. Tungod nila, napasidunggan ako. Sa salam, nagpatalinghog ka ba sa inagulo? Asa naman to mga chin mount sa atong kamera? Dera bro, ako nagitaod sa imong helmet. Good. Palihog lusab ko og taod sa mga kamera. Ako rin bahala na. Ang mga gimbals. Nakilid sa bag. Nasabdiha ang drone. Oh, kasayugod ninyo. Asa man mo paingon? Ana ramis bukid pa. Ha? Asang bukira? Idihar ko sa ato, God. Mag-shoot me o mga nindot ng mga views o kuhaan na to ang adlaw nga bag umisubang. Mukuyog sad ka, Jesse. Pakuyugan mo ko ni Jason pa. Kadayo tragay mi pa. Di mahimo. Sayo pa kayong dako. Alas 4 pas kadlawon,
Ug kinahanglan nga manimba taon niya kay Domingo karon. Maram sa bata ini. To, sa tayo mo, sa imurag bata. Ikaw, Jason, ha? Kusog na kay ka nga mutubag-tubag na ko. Nangatarungan lang gud ko pa. Kay, wa man saboy angin kabalakan kay daghan man mi. Di lagi mahimo kay Domingo karon. Kinahanglan nga mukuyog mo na mong panimba. Musimbar lagi mi gamo. Ay kung ninyong supa ka, ha, Jason? Nahibaw ba mong delikado na kayo ang palibot? Nganong tuyuan magyod ninyo nga mulakaw mong ingunarong urasa? Gituyo na gani pa. Kaya nga makuhaan na mo og shoots ang pagsubang yun sa adlaw. Ha! Ay, ngano bang naglalis na bansag mo diha? Ay da, kining imong mga anak ay. Ayaw na sila palakwa, ha? Di ko gusto nga manlakaw sila karong mga urasa. Ilabi na nga Domingo karon. Ug magkuyog patag panimba. Ug ikaw, JC, hala, pagilis. Way mo lakaw ninyo kay para na sa inyong kayuhan. Patay kita ini. Patay kita son. Bilakaw kita nga. Way pagtugot ni Papa na to. Huwag ito masukot sa Papa. Manimba para bataron. Bahala tos papa oy. To si paminawa kay tiniguang na tong iya. Walay uso na rong simba. Pero, layo bining atong atuan. Layo ng atuon na to. Mahibong niya sila kung ganong madugay taguli. Sa'yo na kayo na. Ako rin bahala. Basta, ayun yung pagsaba nga, padong ta dito sa nahawan. Oh, ikaw good. Basta, malingaw lagi yung yata dito. Inigabot na to sa tumoy-tumoy. Makita ni mo ang nindot nga view nga wa dito sa ato. Mura niyag naarta sa Switzerland. Basta. Lagi! Ay nga nung imo man sang gitugutan. Wa manggod ko motugot. Si Jason lahi ang pananghid adto. Unya, nga nung hasta mas JC, milakaw man. Nakitaan sila ni Marlene nga nagkuyog sa kais motor. Na, ambot anang mga bataa, oy. Pinakinig yun si Jason, mo'y subirbiyo kayo. Iangin pa ang iyang igsoon. Bantay lagi ni bataan uli. Masuway yun ni nako kining bata. Kalma lang, good Edgar. Ayuha lang sad sa pagsulti. Pasabta lang. Pasabton! Buang gitong bata. So pakiro na kenda ko. Gusto na kayo mo tubag-tubag na ko. Way respeto! Ganong misuot na rin is kakahuyan, son. Nga mura magkuyaw kayo din eh. Sama na siya, relax lang. At ko'y nasuhito ini dapita. Natay sa pa nga doon. Nindot kayo view dito. Daghan gano'n yung maibog sa itong mga pictures. Tayo pa na, son. Ha? Oh, Kanito na. ganun ka. Kabantay ka to. Mura magdunay nagsunod na to. Waman ko kumatikod. Ha? Oh, nalagi, na. Sige, bantay ha. Muna kong lakaw. Unya, arikas sa akong layo. Sige, abante. Kayo na.
Burdo na yung nagsunod na to. Paspasig lang ako. Managan lang to, son. Ha? Hala! Nagdang pinuti, Jis! Dragon! Gigukod na niya, son! Paspasis! Tanawa kung unsa ng orasa. Alas 11 na sa gabi, Lumen. Hangtod karon wa pa sila manghuli. Ug di sa makontak ang ilang mga cellphone. Edgar, ato tas ka pulisan, Gar. Ato ding i-report nga wa pa mauli ang atong mga anak sukad pas kadlahon. Ang problema ini kung asa to sila paingon. Basta ang ilang pananghid, diha ra sila bungtod dool sa ato. Asa mang dula? Basin ka nag-naaras ang tuwanga. Tawagan na lang ko sa kapitan. Aron matabangan ta nga ma-report na yun kining kasuha. Inaya lang itaon. Okay. Kalma lang, Jis. Makauli rin ang ini. Kalma lang. Pamatay na ko ini. Di pa ka mamatay, Jis. Dili ka biyaan rin. Di na ako kaya. Di na ko makalagaw. Wala ko'y kusog. Kupot ako. Inang nga, makapasilog taro nga. Mainitan ang imong lawas. Dali. Kinahanglan maning kamot ta, Jis. Dali. Ginoo ko. Ikalima na ron kaadlaw. Wa pa in taon sila ikita. Tabangin taon na nga mo mga anak. Ginoo ko. Ayawin taon sila pasagdi. Panalip din taon sila. Ato ta sa simbahan, Lumen. Mudagkot ta dito. Mag-ampo ta sa Ginoo nga unta. Ipalayo lang sila sa dakong peligro. Sangpito na to ang mga santos ug mga anghel sa langit. Aron dunggon sa Dios ang atong mga pag-ampo. Ikapila naman ninyo kaadlaw karon din his kalasangan. Saan may kasimana, iya? Imo siyang igsoon. Iyo. Nahibaw ba ang inyong ginikanan sa nahitabo ninyo karon? Uwa taon, iya. Abi nimo, delikado ang kahimtang sa imong igsuon. Bugnaw na kaayo siya og nang lagom na ang iyang mga wait ug panit sa kalawasan. Tabangit ako ninyo nga matambalan nga akong igsuon.
Unta, mada siya pagbalik dito sa amo oron nga mada siya sa ospital. Ayaw ka malaka, iho. Kini siya maoy makaayo sa imong igsuon. Crucifix? O iho, krusipiho. Imo na ka na. Dadana sa inyong pagpauli kay makaayo na sa imong igsuon. Pero Tultulan mo na mo sa daan paingon sa inyo. Magtawag mi og mga kauban aron ihatod mo sa inyo og matambalan sa ospital ang imong igsuon. salamat kayo ninyo. Iyo. Sugod karon, iho. Kinahanglan nga magbag-o ka na sa imong kaugalingon. Kinahanglan nga simbaho na nimo siya ug ayaw na pagsupak-supak sa inyong mga ginikanan. Nagbasol ako sa ko mga sa iyo. Ug naghinulsol ako sa ko mga sa nga nahimo kaniya. Ug sa ako mga ginikanan. Bueno, pahuway lang una sa makadiyot. Kay sa sunod adlaw, makauli na kamo sa inyo, ha? Daghan ko kayo salamat ninyo, iyo. Iya. Pasaylo ako ninyo. Ako ning sa ang tanan. Ako nagkaingon ko nga nung naingon na ini si Jesse. Andam kong budawat sa tanang silot nga inyo ipahamtang ako. Siluti ko ninyo, ma. Pa. Gusto na iyo. Gibasahilo ka na namo. Ang among gugmani mo milabaw pa kaysa imong sa nganay mo. Sangko sa langit ang kalipay nga among gibati karon nga nahibalik mo sa among kiliran. Jason, anak. Si Jesse, iyo anak. Pasaylo kami ninyo. Iyo, Jesse. Salamat sa Ginoo. Salamat kaayo sa dakong milagro nga gipakita ni Munamo. Dalaygon ka, O Diyos. Himayaon lang imungan hangtod sa kahangturan. Usa kinay kadakong milagro sa tong pamilya, mga anak. Ilabi na ni mo, Jesse, nga completely healed ang imong mga tiil ug makalakaw na kadayon. Tinoda pa. Makalikaw nagyug ko sa grasya sa Ginoo. Pero, pa, katudo katigo nga nagtabang na mo. Sila si Iyo Paulito Villanueva o si Iya Veronica Villanueva. Asa naman rin sila? Ay, maunay gikatingadaan sa tanan, Jason. Kay sukad sa nahitabo ninyo,
gisubay gyud sa kapulisan kung asa nagpuyo ka ng mga tawhana. Wa may nakita nga record sa bisan asang sangay sa atong gobyerno. Way nakasuwat nga Paulito Villanueva o Veronica Villanueva. Naglibog ang tanan kung kinsa gayud ka ng mga tawhana. Giadto na nila ang dapit nga inyong giingon. Huwag kayo mahibawa mga pulis kung kinsa katong mga tawhana. Hinoon katong tao nga nagkuha sa inyong mga butang o nakaingon sa inyong nadangatan, nadakpan na hinoon o nabalhog na sa prisuhan. Kining crucifix mo, pa. Mao kinibuhing saksi nga naghatag na tog milagro. Katong magtiayon nga mga tiguang, ang masaligon gyud kaayo nga nag-inguna mo. Nga mamaayo rin si JC pinaagi na ini. Tinood na, ma, pa. Tungod nila, naluwas mi. Kung kinsa man gani katong mga tawhana, labing siguro, mga santos kadto sila. O kaha mga anghel nga gipada sa atong Ginoo, aron panalitdan mo gikan sa mga taong dautan. Daigon ang buhing Dios, pa. Daigon si Kristo, hangtod sa kanturan, uban sa mga santos ug anghel sa langit. Salamat kay Ginoo sa imong pagpadaka nila, aron kami maluwas. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibot. Juan Kapitulo 17, versikulo 19. Tungod nila, gisantos ko ang akong kaugalingon aron masantos usab sila diha sa kamatuoran. Kini mao ang mga pulong nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo aron kita nga iyang katawhan magpakabuhing santos niining kalibutana. Kitang tanan gidasig nga mahiusa diha sa gugma sa Dios, sama nga ang anak anaa sa amahan ug ang amahan anaa sa anak. Busa mga Kristohanon diha sa pagtuo, dasigo nato ang atong pagtuo sa matag adlaw. Iampo nato ang tibuok kalibutan, ilabi na ang atong nasod nga Pilipinas, nga mahiusa kitang tanan diha sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Nagpatalinghog ka ba sa inagulo? Sa imong Ug dinhi mga igalan hug ang tabil na ning atong sugilanon. Tungod nila napasidunggan ako. Sugilanon nga gibuhatan og duwa sa radyo ni Emmanuel Sacul ubos sa direksyon ni Ray Arellano. Atong soundman Ricky Garing, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayad. Og mga higala sa pa kami manamilit kaninyo, aniya naghatag og kinabuhi dining atong sugilanon. Sa papel ni Jason, June Puanes, GC, OG Kumpok Rakasa, Lumen, Miss Ingrid Vertudaso, Edgar Ray Arellano, Iyo Paulito Villanueva, J. Badayos, Iya Veronica Villanueva, Carol Marie Gikain, ug inabagan usab ni Clint Garing. Sangan sa RMN, kini si Ray Arellano moingon kaninyo nga ang Ginoo mag-uban kanato kanunay. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kangit-ngit gumikan sa sala? Nagpatalinghog ka ba sa inagulo? Sa imong igsuon? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. Pirmi ka pangihi, hanap ka paranaw, ug